Mao ni guys ang sitwasyon sa among ad sa baboy pagkahuman sa bagyong Udet. Di bawa na hitsura. Bawa na hitsura. Pisang labunga dire pagkahuman sa bagyong Udet. Karon pa jud ni ay gahapon pa jud ni siya nakahatbas namo. Wala pa nalimpyuhi, amo pa ning limpyuhan. Kinahanglan daoban ng mga salbot niya. Sige mag-uwan, patsud namatay ang mga salbot kasi sige uwan. So mao ni siya ang sitwasyon sa among ad sa baboy. Dako pa ang trabahoon. Kare temporary ay giuna-una sa lang ring nga side. Giuna-una lang ni siya nga side. Kaya out of budget pa man ta. Ini ko pamuwan ba dauban paapupot oh. Puto-putoon lagi ni siya kay aron na nigtuig papapuhon mo ni pang sugnod silong. Apit din. One eternity later. Busy kay siya daob guys oh. Busy kay siya daob guys. Nakaloy ang jud taon ni init, makadaob jud taon ni sa mga sagbot. Nam lagi kahoy din ha imong daobanan. Dako pa ka dyan huluon. Unsa ganito? Unsa ganito? Ay na kay katubang kamera diri sa utok mo. Sige na ba? Isa to, video ko. You are not allowed. Agoy. Preso ka. Preso ka. Ay na ba? Kuha si kuha na naa si asawang big isugatan ba. Ha? Wag kuha. Nagting ba? Mura magtingog ni Pukwang. Ikaw kuno mong kuha ba ka? Video ko. Agoy. You're not allowed. Agoray noy. Ana nalay. Video ko. You are not allowed. Saksi mo agoray noy. Agoray noy. Saksi mo. Agoy, saksi ang mga aso. Saksi ang mga aso. Videohin ko. Agoy na, sakit kayong aso. Kamuot anang viral eh. Sige Han. Han. Videohin ko. Saksi mo. Mapreso ka. Ata? Hindi mo nagdin. Ha? Hindi mo nagdin pa. Saksi. Sinibor na yun saksi. Videohin ko. You are not allowed. Saksi mo. Deliver na yun guys. Saksi di ay. Aguroy no eh. Ano ka? Kana video ko.
Oh. Saksi mo, you're not allowed. Mapriso ka! Kamaot, oy. Kuha niya ni Taman. Manam ba? Na oy. Dako kayong uwan mo, oy. Madlog magawang gida kagasin. Ang basa naman po ni. Sayang ba? Ani, ang daw balin yan. Ang mamatay ng punuan. Puno, dili dito ba? Kani din, hidagkutan rin nato. Kaya arong mukatay. Nay ho, so kita ka nang kuan. Arong mamatay ng punuan. Nasaan pagkamatay sa punuan? Hindi mamatay ang punuan. After ni 1 week, labong na po din. Gani untong din mo may dauba. Ay din mo dauban to ba? Para mukatay ni Sidza. Ano, yabot daw katagal na. Para mamatay ba? Samot ni videohan ni dini kada kuan largo ket bitaas ha. Abi ka hobi? Undo ni mo. Ambi ba? Naatiri ulag ang kayo. Tag-as pa o pagkaputol. Ayaw, pundo ka ditohan. Bibi. Diri ra ka mamatay ng punuan ba? Ayo itong sandal ya kan. Ya pala na kay isad mo na ikaw man hog sako dali ra man ikaw man hog sako. Dang pangahoy guys kay sayang maning kahoy. Asa po danahan eh. Kana ba? Iya tadi. Kaya ako ton sa ina ko guys. Dahon ako sa sulod sa balay. Ano yung kahoy? Magluag. Uwan init, pistas langit.
kaning mga kahoy guys, mo ni ang kahoy nga gikan sa ad sa baboy nga nilagpot ingatong pagbagyong Udit. Nangalagpot in taon ni sila na mga kuan pa, mga tibuok pa, napa siya mga lansang dya, napay mga sin na nagkuan, nalagpot ra ni sila nalagpot ra ni sila pagbagyong Udit. Ha? Utay na lang ka diha toy. Ay kanihan no magamit nimo dito sa kuan ad. Yo talaga sa labot ada piliin mga nang. Ano na hitabo pag after sa bagyong Udit guys. Grabing labungan na diri mga sin, mga kahoy pa nang kuha na ang ad sa baboy isang pagagaba adjud. May ad sa among baboy nga isang pagagaba sa una maabot ko gud ni panilig sa una karon wa na kuan wa na puro maang luyo paita sa una rin ni ang abot ko panilhig karon na karon na puro nakasagbutan plastic. Kung ay purok ang ating shed na di pa maayo kay ito si Papa di niyo sa una maabot ko panilig diri sa una natad pa man naman sa una pero hindi na abot ko din panilig sa una jud karon wa na di na ay purma paita.